Ang ikaupat nga istasyon, ang paghampak kang Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangkang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo," ug siya gipanagpa nila. Pamalandong. Tanawa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makaulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya, kay si Kristo mao ang atong hari, ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok, usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapaubsanon, aron sa atong pagkamapahitason ug pagkamasigarbuhon, iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong kasalanan. Si Jesus nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanako. Pag-ampo. Makakagahom nga Dios ang imong anak nga si Jesucristo, nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw mo siya og himong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma, isip bag-ong katawhan ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi kaniya nga among hari o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta naingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikalimang istasyon, si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan.
Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlan dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini og misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakaton kita unsaon pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining mga pulunga. Kung may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw o magsunod kanako. Pag-ampo. O Dios, among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palasanon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Abot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikaunom nga estasyon. Si Jesus nahisukamod sa kabugat sa krus. Nagasimba og nagkadaig kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Milakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan ug iyang gipas-an ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabugat. Wala na niya kini madaog hangtod nga nadugmo siya. Tapan mibangon si Jesus ug gipas-an niya ang iyang mabugat nga krus ug mipadayon sa unahan. Pamalandong. Nahisukamod si Jesus tungod sa kabugat sa krus. Sa matag higayon nga magpakasala kita, nagdungag kini sa kabugat sa krus nga gipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makaulaw nga panan-awon. Ang Dios nga walay sala, mao'y milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita manunta ang angay ilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan? Pag-ampo. Dios nga nahisukamod tungod sa kabugat sa among sala. Huwag ta nga dinhi kanamo ang kinaiyas sa walay pagpakabana sa tinuod nga bahandi.
Ipapasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa atmong kalipay. Dili unta kami magpakabuta sa mga hiwi nga among nakita. Ug andam unta kami nga mopabangon sa mga nahisukamod sa kasalanan. Kaluy kami, Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikapito nga estasyon, si Simon Sireneo mipas-an sa krus ni Jesus. Nagasimba og nagadaig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Samtang gidala nila sa Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, nga nagpadulong sa siyudad gikan sa banika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Kristo. Pamalandong. Ang tanan nagdumili pagpas-an sa krus ni Jesus. Tungod ni ini, gipugos nila si Simon Sireneo pagpapasan sa krus. Sama ni Simon Sireneo, pasanon ta ang krus. Ang krus magsantos ka nato, kay kini kinabuhi. Diha sa krus, ana ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo. Dios among Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa pinag-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus, diha sa paghupay namo sa kasakit ug kaguol sa among isikataw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, ubot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen.